tirada par. Doy tirada? Ay wala ni. Pero banis na mi sa mong lakaw karon. Kay ma-birthday daw mi. Naong daw sa ma-birthday hay be. Padulong na may karon part ug asa mi ma-birthday. Pero magpatubil sa mi kay wala na may sulod among tangke. Napili pud na mo diri magpatubil. Kay baratuhay ra man gud sila diri. Katamtaman lang ang presyohan ba. Unya maagian ra pud namo. Ato ara hulat-hulat sa ta kay na may nakauna. Boss kanang green lang ko boss, full tank boss 100. Ug sa nang invite sa amuha dia hulat sa amuha kay on the way na mi. Klaro ano, on the way dili kay ingon nga nutbrush pa. Ayay ka murag natikasan mo dia ingon kog full tank 100. Sige lang murag duol na mi sa among padulngan. Tuara o kita ng logo. Liko tag patuo gamay diha. Signal dayon pa wala. Tuara mao na ni. Tuara gyud bantihan sa kong bata kay siya may nagdas kamera karon. Pagsulod pak. Murag ipantulis tuara kuyawan ay. Daray. Ang birthday oh. Nya sulod na dayon ko ani, nya pinatan-aw dayon nga kunuhay wala kabalo nga naay kamera. Unya unahon gyud nato ng pag-amin sa tong antig angkol. Sign of respect ba. Murag nalit-lit gid mi aning pormaha ba kay daghan naman sila tinapok. Unya murag similuya na pod. Sige lang relax mo diha ka mag-abot ta karon. Giants din oh. Giants Itiri. Located ni siya sa Soy Bagyo. Nang Soy Bagyo ba? Tumoy na gid sa Soy Bagyo kanang unahan siya sa garahe. Katuod man mo ng garahe nga imna no. Basta atbang ni siya sa Cebu di Anisal. Basta, dali ra ni tudon. So, Bagyo ra gyud ni, kanto ra gyud ni sila. Pwede ra pud siguro niya i-search sa FB. Sure na, gina sila FB page gid siguro eh. Ay, pastila na akong bata, piting alkansiha. Bihon ra gikuha. Ganong bihon ra magikuha? Ani nga na mga seafoods, unay crab. O, na dinuguan o. Uy, unsam ni isa, not available. Nya kani atay o. Naapa dyan ni sila lechon. Lechon baboy ba? Basi nakalimot mo ha? Akong angkol o. Prambuhol pa gini siya ba? Ni dayo ra gini siya dire kay ma-birthday. Bidaw be, pangutan na to be. Then sa mong misis dito nga nabilin? Ya. Langga sir, yan na. Yan na gipakita sa imo ba. Kay wa man is buhol, langgahan kami to. Oh, kadungog mo ato? Para kay langga sardo to. Sa iyahang misis to. Taya sa Rajin Kutara. Shout out sa imuha diha. Ayo ka bala ka kay tubos na daw kani angkol. Way siguro nag-bring house pa ni. To ara giplastaran na. Dinuguan litson sana akong gitira diha. Lami kay ilang litson part kay humo kayo. Nya gipasahan man kog crab sa akong misis. Abi nog akuan na. Sus, igor di ko gipaabri. Unod lang daw iyaha daw. Sige lang, anak man yun na. Kay laban ta ka. Pakana po ko sa imong unod unya ha. Ay! Murag taas-taas naman na itong kinananay diri eh. Murag putlon siguro na ito. Kay murag galaway na mo diha ba. Basta ano mo pagdugay-dugay. Adto na mo diri sa Jeans Itiri. Itulyok ka ni diri ha. Naa sila unlimited lechon baboy. Diri Soy Bagyo ni siya makita. Basta, i-search na ninyo. Dali ra kay makita na. Basta, kantora ni siya nakapwesto. Oh, napaisa ka bisita oh. Late na kayo. Gamay ra pa jud gikuha alkansiha ni mo ana day oy. Ngani dapat ba o crab ba unya puno-puno ba imong plato ba para dili alkansis biyahe. Awas angkol umur na po ni plano kay pinatango-tango man. Alami agkaon sa mga birthday hay oh. Uy, apil pa gini among bibi. Nah, tanawa lagi oh. Daan ko pa. Relax ra dito di ay. Itirdahan ng mga pika-pika oy. Tuara kay nahinlo naman ang plato. So soft drinks na ta. Kay para mahilis na itong magipangkaon diha ba oh. Tanawa na mo tagay diha, murag karaang manginumay. Pag-ana, ala. Hoy! Grabe ginanan. Kiniri nagtira na isa ba oh? Crabber mo kay kapart. Crabber ba kanang kusog kay mo kog alimango, crab. Bahala ng alimango na daghan kay na sa buhol. Kinira kong marshmallow eh. Tuara, naghukad pa. Ayaw mo kumpiyansa ano nakaitom diha kanang nakakaterpillar og sanina ba. Ambot lang kapila na niyang hukad. Luya-luya lang na pero di na kumpiyansaan. Surrender ang Only Rice na. Oy, tanawan niya ng isa sa mga chika ni Papa J diha. Piting gwapaha ana oy. Pero wag yung makalabaw niya oh. Agay. Ay, murag na ani gipaabot ning bataan ni ba oh. Klaro kay porma. Murag ipaila-ila na siguro ni niya kay birthday man niya. Ay! Uy, napatay additional. Murag free pag yun diri basta birthday nimo. Pakita lang nimo imong ID, parehaan niya. Okay, pangitaag ID. Oh. Pero lami ag ngisi basta naka-brace. Pero mas lami iyang ngisi diri. Before na muli part, okay, gift sa part. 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 Go na. Ano ba yung word doon? Birthday part. Lami kaya ngisi no. Pagpasensyahin na part ha. Uy, wa pa gid ni nahuman ning bata nagbaon pa gid marshmallow. Uy, madakpan ka anang kalaki nimo ba?
Wala, nangog mas malo. Uy, itawag ka sa tao. Ikaw rong bata ka ha. Damay ta ng kalaki ni mo ba? Gidaghan to ni mo lang. Kay mga ipod mong tita ba? Oh? Ha? Thank you kayo, Fran. Nagalan mo. Ah, magkamabay. Kiss na yun, kiss.